mga batasan ang mga Hudiyo nga kung ang usa ka tawo nga sinayuran nga nabang gibuot na mo supak o makasala sa ilang kasabutan, ang silot niini kamatayon. Yang matang sa kamatayon nga silot, batuhon at tubangan sa daghang katawhan. Mo nga si Jose nga pamanhunon ni Maria, nahibalo nga mabdos ang iyang pagkasaunon nga si Maria. Siguro kita makapangutana, giun sa man pagkasayod ni Jose nga mabdos si Maria. Si Maria mismo mo ay nagsulti kang Jose nga mabdos siya tungod sa pagdawat niya sa mensahe sa anghel nga mahimo siyang inahan sa anak sa Dios. Mo nang iyang gisultihan si Jose kay si Maria usa ka babaye nga matarong ug matinud-anon sa ilang kasabot ni Jose. Dili man sala ni Maria ang iyang pagnabdos, wala man siya makasala og lalaki kundi ang pagmabdos ni Maria pinaagi sa gahom sa Dios, sa plano sa kabubuton sa Dios alang sa kaluwasan katubsanan sa tanang katawhan. Mga iyang gisuginlan si Jose. Nga si Jose, kay palangga man siya si Maria, nahigugman pagmaayo si Jose kang Maria, nga dili man makaako si Jose nga magtanaw, nga mamatay ang hinigugma, pinaagi sa pagbato at tubangan sa daghang mga tao. Mo nga naghunahuna si Jose sa pakigbulag kaniya sa hilom nga paagi. Kay nahibalo man si Jose nga dili siya mao'y tag-iya sa gimabdos ni Maria. Mo nga si Jose nga tao sa mga relihiyoso nga kanang matinumanon sa kabubuton sa Dios, gigiyahan si Jose sa iyang angay nga buhaton. Mo nga pinagi sa damgo, gialam-alaman si Jose sa Ginoo, pinagi sa anghel nga, Jose, ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria kay si Maria putli nga pagkababaye. Ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, kabubuton sa Dios, udili tungod sa pagluib sa inyuhang kasabutan. Isip mga magtiayon ug madamlag. Mao nga nagplano mo nang gidawat ni Jose ang mensahe sa anghel, mao nga aron masulbad ang problema kay si Maria mabdos man niya mga anak mangyod, iyang gipangasawa dayon si Maria aron dunay mga mahan sa iyang ianak unya. Mo nga nasulbad ang problema nila ni Maria ug ni Jose tungod kay si Jose iya man nga gipangasawa si Maria unya nahatagan og amahan ang gisabak ni Maria tungod ni Jose nga midawat sa kahimtang ni Maria nga mabdos tungod sa plano kabubuton sa Dios. So, kining maong sitwasyon makigsunan ato sa mga pamapalandungan diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga si Jose bisan tuod siya og wala kayo makatugkad sa plano sa Dios sa kahimtang silang pamilya og madamlag, apan tungod kay si Jose sa katawo nga maampuon sa Dios, masinugtanon sa kabubuton sa Dios, gigiyahan si Jose sa angay niyang buhaton aron matuman gayud ang plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Mao nga natuman ang plano sa Dios, nahimugso ang anak sa Dios, nagpakatawo ang anak sa Dios diya sa putli nga sabakan sa mahal nga Birhen Maria tungod sa pagtabang usab ni Jose sa iyahang pagdawat kang Maria nga iyang gipangasawa. Sa ngalan samahan sa Anak Santo. Amen. Amen. Palihog manindo. Nagatuo kami sa usa ka Dios.